Guys, nanami karon sa airport and nanami nakasulod nami after sa immigration. Kay naghuwat na lang mi sa amuang ka ng flight padung sa Singapore nya. Bugat lang kay sa feeling ba nga wala si Snake. Pero kanina kahilakon jud kay ko pero saan ta man nga librehan naman sad mi. Mo nang sige lang. Sa imong na feel nga dili ta kompleto karon mo adto Singapore nga wala si Snake. Wala lang, sad gamay kay murag naikuwang bitaw sa grupo guys. Nang wala tayo kakuanan ba. Pray sana basta murag More lisod ba. mag-enjoy no kay more bukat sa feeling pero saan ta magilibrihan naman sad mi guys. Lagi. So di lang ta kakuan guys kay batin day og kana. Ambot guys, nararagid ay Pero wala naman to ni Kwan si Snake no, medyo kahilakon siya pero okay naman siya. Ha, galo ay gapuan na gito yung Opo, mata. yung mata sa Action na naluoy, to. kahilakon gyud ko ganina ganun. Ambot karon og gaon sa na Snake karon. Oh, Snake if Ano you're man to- watching amping dira Snake kita na tapos. Ano man to siya nga muli siya og kanang buhol. Bro, ugma na lang daw kay di na siya kaabot daw. Oh, pa naman goy barko guys. Kaya na Snake if you're watching ha amping dira sa buhol. Amping ka dira baby girl, see you pohon. See you Snake. Bawi lang minimo pohon. Amo lang ka palitan og kanang kasi tawag na Pasalubong. pasalubong. Sa imong ganahan man, i-comment lang. Japit. Hi guys. Unsa man nimong na feel pit nga mga 2 taog ka na Singapore na wala si Snake. Syempre sad pero there's happening for a reason. Kasi there's happening for a reason. Ang ay na be English lang. So we don't need tsar. Diba daw guys, kuhan ka ng Pero ano guys, may rason. Nairas. Pag Bisaya, oy, kay Bisaya. Ay may rason tanan guys. Pero wala lang may kay bounce. Kasi rason. Si kibo. Wala. Naman ginay rason tanan pero ang problema lang wapa may kay sa rason. So update lang tamo pohon guys. So, Wala na. Pero Pero lain bitaw. nakasad gyud siya. Abi na mo ka ng okay ra pero lain bitaw mo lain na nga mo to nga wala si Snake no. Ayaw mas lain gud si Snake. Mas lain si Snake kay wala siya ni uban no. Wala siya ni uban. Wala ka uban siya kay uban siya mo gastog ticket so. Deliver naman siya ni Geroy last Oo din no. kami na pod. Bulanay man na. Kigilibrihan man sila, ibrihan man ni last guys. So kami na sa mambayad guys. Ikaw boy, unsa man imong na-feel nga nabilin si Snake? Sad man siya guys pero kuan mo gud siya guys kanang wala everything happens for a reason sa Mo na guys, gabot-buot lang to si Abid ganina. oh dili bitaw guys kung kuan as in like naipay plano si kuya og si Lord kang Snake nga kuyugon siya nga lain ngayon kasi nagtigom lang ba kay basin like gikan naman gud sila og Singapore tini Oh, guys bitaw. basin like madtog London Basin din next month Tiguman kay lang. basin din next month kay lahi na sa oh no. basin like madto ta Great Britain Kompleto na. But Kompleto na. Australia oh kompleto na sunod. Ikaw Roy. Unsa man imong na-feel nga kanang wala nimo apilig libre si Snake? Unsa man imong na-feel nga kanang wala si Snake karon di ta kompleto? Kay wala Wala nimo si apilig Snake? libre. Wala gyud apil Snake. What if? What if? What if? What if next month no? Mga kamunduhara no? Or what if? Or what if? Nasa comment, nabasa na to. What if? Nasa comment mo laron. Mabasa na to. Puhon ako na mo libre niya. Pero sige lang basta. Sumura to, sagan kay salamat. Ay magkabalaka guys kay dili okay ra to si Snake. Medyo sad lang pero kanang kuan. Pero okay naman siya. Mura to. Baby girl kung asa man ka amping ka dira pirmi mo amuan lang kang kanang kuan kanang gasa ay tagaan og pasalubong kung unsay imong ganahan i-chat lang sa amo. Bye bye. Singapore, see you.